Hi guys, may hapon. Ngayon guys, nagluto si Alan sa gabi. Nagulay siya gabi guys. Daw na IPL sa manok dani, ang gipalit nila ni John Paul. Pag ni Angie, sa gulan daw ni Ugmong Gos. So ato ning hinluan guys, kaya ron malotso. Tugbong man sila, pa sila 1/4 nga monggos. Ahos. Dito nga din sa kilo nga tiil. Dito sa manok. So, ito na hinluan guys. Kay, dasan pa na ko ano. Hindi kita rin hinlo. Ito hinluan. Mira yung adobo nga gabi guys. Ato sa ning hingukuan guys. Kanapa man yung mga kuko. Apoy ko ano. Tawa ka na, taga-alam na kasi ito. Ako kay Kiluyog. Kung nag-ayo o kuan oy. May pagkaligo na dito may. Gulay. Hindi ko pwede. Lami-lami. May pagkaligo na may. Ihapon na may.
Hindi ko tayo alam yun. Itong kwan lang. Kadiro lang, hugasin lang. Silapan. Kabila lang. Okay, bulkan na. Itong sila guys, kaya lang yun ito. So, may nahindo na nila o mang gitarong. Mana guys. Mga kukuan guys. Dahon sa lubuti. Ang asawa na mga anay ito ay akalot to. Itag dahon sa lugbati. Atong isagol na ito. Lami ang munggos basta na lugbati. Alugbati. Hambog na may alugbati lang guys. Ikimbot ang lubot. Ang mugkuan. Tambok ang dahon. Ang dahon. Tekan udot. Tekan udot. Kumot ang dahon sa lugbati isagol og tinuwa. Isda. Ikimbot ang lubot, iwagay-wagay. Ikanlak naman na ay hindi ay. Ikanlak siya guys, ikanlak. Naigo na ba naghapon sa tuan? Ay naigo na abot. Sa baboy. Nga akal. Wagay-wagay, wagay-wagay. Alright guys, sakto na niya tindahan guys. Basta lang nila buwak-buwak sa ito. Monggos. Na guys, ready na itong panihapon. Nakaluto na ta guys. Nagdula! Sakto raw kung pinamahurot. Sige na. Nauna na, Nay. Nauna na, Nay. Ano? Nay, kanina. Ako to, pag-uko na pang bali na kanina. Ako na. Hangita niya ni. And then, already descended. Those are colored and these the gifts which you are about to receive from the Lord Jesus Christ our Lord. Sige na dali na mi.
Takway bitaw na. Takway na? Sino takway na? Hindi ka takway lagi. Ano na mga takway sa takway? Naam taga taon. Wala ako hindi ako. May sino takway na? Pwede. Dapat pwede ko kaya sa takway dito lang lang. Ako sa taga ko anong good na? Taga good na. Good na sa mga tuwatas. Sabawin na sis kayo. Basta magsabaw na siya. Magaway ring lang. Dali na me. Okay, kanina. Ya punta guys. Okay, so dagan dito sa nila. Gusto rin lagi panglabay lagi. Dali na kung nag-iwan ni mo ha. Okay lang sila, dito lang. Bata pa ka, tapos bata ka si Nini. Kuhaan, imong gisuot ng pansi ni Nini? Gisuot din mo? Anak si, na Juby lagi. Ako na may Juby. Sino? May Juby. Ano ba siya sa doon? May pagka si Nini. Ito na si Nini. Inaga si Nini. Ano, awal akong ilo ha? Nansa yung paingalan sa mga ilo, ne? Iya. Hindi man, happy man. Ayos ka. Happy. Ang birthday niya kay July 1. Ang birthday mo ako kay July 1, 2016. 16. Ano po nito? Happy birthday July 1. Ano kayo? Ha? Dugay pa man. Ilang lang na. Kung July pa lang sa akin na birthday. July 1. Ngayon ko da. Kaya may get me. Kaya may ano, wala siya takway. Agad mo ka ganahan na ito mo. Diyan sa saan sa utang. Ano may isang munggas? Ay? Ano may isang munggas? Ano yan, namunggas ay. Sa kora. Dali munggas mo. Oh, menyapam. Paano kayo? Kung hindi ka pa ko gani. Kaya manaampal ko umungos. Laway ba niya? Gamay lagi. Namit tayo. No. Mama na. Kaya baboy. Namit kayo na. Ano ba? Utan. Namit kayo. Ate, utan. Namit kayo. Dami siyang utan. May kamay na natin. No. Sabaw ba din ano? Ano sa hindi? Utan din eh. Utan. Aha. Utan ba kaya? Namit na. Sabaw mo yun? Kanila ko. Ilaway sa lungkot. Namit ng yapon. Ha? Ano ba mong ba? Isang gamay da. Namit. Isang gamay da gid mo. Itong isa. Ilaway lang gid. No.
Ano? Ano okay na eh. Ang kapal. Papa. Ito po yung hawa. Ay, ako, ito ang nasa birthday sa Kairo kay June 1, 2016. Ako alam ko yun. Okay, so umi. Ano naman mo, July? Dugay na ng July? Ako ano kalaki? May isang kaya kay Mayo. Dugay na Mayo. Ayaw nga. Mayo, kaya may birthday sa kayo. Dugay na Mayo. Kaya. Nandiyan. Dali. Dali. Dali tayo. Ito yung pinanay. Ano ba ito? Gusto mo dahil mo? Ikaw? Ako? Ikaw man? Hi guys, may hapon. Nagani ko lang ni Mother guys. Kay hatod na akong cellphone. Daw. O pa na siya video. Mag-video na siya karang kurong-kurong na guys. Kay nagbuntag ang ulan. Nagbuntag, naghapon. Maghapon na lang. Alas 3 na. Alas 3 na, kami na kaniod to. O sila na niudto ko no guys. Mangawan na sila karon. Magkape. Basta wana. Huwag kaon-kaon. Basta wana. Kay wana man. Nga panagbo mo? Nagkanto mo tayo? Naglitson sila? Nanagbo na sila ng Mercy guys. So kami kinialan guys, magtugbong mi kay walay bahog sa baktin. Nga, goy ginoo ko. Di man ag-amo gipahunong ang ulan, di man mahunong. So, magsimunong na lang kita karon. Oh. Simunong taranig ulan guys. Ginoo ko. Gwanta kita kay walay bahog sa atong biik. Walay bahog sa bakti ni Elchel. Nga. Nagpadalam sila para pang bahog. Si Elchel na may magpalitan ng bahog guys. Kaya iya naman na baktil. Ako igor ako magbahog. Saan mo na ang kawayan na na? Am kagi? Kagi ka? Grabe kakusog, nagbuntag lagi ang ulan. Bagyo din siguro ni guys. Walay klase. Suspended. Then wala pa trabaho nila Alan. Basta yun na ni magulan na guys. Walay trabaho. Nahinay lang ni kayo maglupad among padyong. Ha? Grabe nakakusog sa baha din sa Balingwan guys. Ayan, okay baha. Sunog, nasunog ang baha. Nasunog. Guys, kusog yapon kay ulan. Mga ako. Sabi ko kusog kay ulan, manara among bahog anak kami. Sa pawan at sa ako guys. Kay, may lang ano nabasa. Siguro ba. Gawas na na din. Sabi ko kusog, nagbaha na rin kusog yapon guys sa Balingon. Sabi ko kusog sa ulan eh. Sabi na kay brown out. Sabi ko. Amping tangkanan kanunay. Ang bagyo na din sa ato paingon Mindanao.
Ikakusog sa ulan.